Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsuon, maayong buntag. Karong adlaw mao ang pangilin sa pagsaka sa langit sa nabanhawng Ginoo. Sulod sa kapatan kaadlaw tapos siya mamatay, si Jesus nagpakita sa makadaghang paagi ngadto sa iyang mga tinun-an aron pagmatuod nga buhi gayud siya. Human niini siya mikayab ngadto sa langit uban sa pasalig sa iyang pagbalik. Samtang siya gibayaw ngadto sa kaytas-an, si Jesus nawala sa pananaw sa iyang mga tinun-an. Apan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, siya padayon nga nakig-uban kanila o kanato karon hangtod sa kahangturan. Hinaut-unta nga mahimo kitang iyang tinuod nga hulagway, iyang tingog, iyang matinabangong mga kamot, ug mahigugmaong kasing-kasing ngadto sa tanang katawhan. Karong adlaw usab gisaulog nato ang World Communications Day ubos sa tema Listening with the Ear of the Heart. Diha sa social media karon nagkadaiyang tingog ang atong madungog. Hinaut-unta makakat-on kita sa pagpaminaw sa Espiritu Santo aron dili kita malingla sa mga fake news. Nining bahina giawhag ko kamo sa pagpangaliyo po sa pangama sa atong igsuon ug sulugoon sa Dios. Teofilo Kamumot, ug nga unta mabayaw na siya sa kadungganan sa altar. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Obispo Teofilo Kamumot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamumot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungganan sa mga alta. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa mapasalamatong kasing-kasing sa ulogon ta kining Santos nga Eucharistia ug atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Nagasimbo kami kanina.
po kita. Makagagahom nga Dios, himuwa kami nga magmalipayon o magsadyaw pan sa pagpasalamat. Kayang pagsakas sa langit na Jesucristo imong anak, amo naman nga kadaugan, ug dinhadi naguna ka namo siya nga among ulo, nagapaabot sa pagdangat kami, nga mga bahin sa iyang lawas, kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostolis. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Hesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostolis. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila o nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem, hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon o mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanus-a kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya ug siya wala na nila makita kay gisalipdan man siyag puangod. Panganod, samtang nagtutok sila sa langit, sa pagkayab ni Hesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit, ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga-Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad ngadto sa langit. Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Isa ka, Diyos, sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa
kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios sa mga singlit sa kalipan. Kayang Ginoo ang labing halangdon, ang kataan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Isa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga sigit sa kalipan. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibok yuta ang Diyos, awiti siyang mga himno sa pagdaig. Maghari ang Diyos diha sa kanasuran, magalingkod ang Diyos diha siyang balaang trono. Isa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipan. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipan. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Og naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya sa pagbanhaw kang Kristo og pagpaglingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuohan. Labaw siya sa tanan bisan pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagko'y kunang Diyos, hallelujah.
nga naa kaninyo. Moanang sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Imayan ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang nahisulat, nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga ang iyang ngalan ug sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamu mga saksi niining mga butanga, ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya gidala niya sila ngadto sa gawa sa syudad hangtod sa Bitanya. Diin giisa niya ang iyang mga kamot ug gipanalanginan sila. Ug samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya ug gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagkanunayan sila didto sa templo ug nagpasalamat sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niining Domingo, atong gihandom mga igsuon ang pagsaka sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa langit. Ug karon usab mga igsuon, ang tibuok simbahan nagselebrar niining gitawag natong World Communications Sunday. So niining Dominguha, sa atong pagpasalamat usab, atong iampo ang tanan nga mga tawo nga nagbudlay aron mamantala ang pulong sa Ginoo diha gayud sa ere, no? Pinaagi sa nagkalain-laing forms of social communication. Ilabi na kani karon, no, ang Daughters of St. Paul ato sa lang iampo ug ang tanan nga nagbudlay diri aron masangyaw ang mensahe sa atong Ginoo. Usa sa mga mahinungdanon kaayong dokumento, no, sa Second Vatican Council, nagpunting kabahin sa kabililhon sa social communication, no? Ug didtong dapita mabasa nato nga ang paghinaot sa simbahan nga mao kini, nga ang atong mismong kinabuhi mauna ang buhing saksi nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Diha na mismo sa atong kinabuhi makita na gayod ang Ginoo nga atong gisunod. Di na kinahanglan nga magsulti pa ta nga ang Ginoo mahigugmaon. Kay ngano man ang atong kinabuhi nahimo namang buhing saksi sa gugma sa Ginoo. Usa sa mga pirmi nato nga buhaton isip tao mao ang paghimo og desisyon. No, maghimo gitag desisyon. Ug diha sa pagbuhat atog desisyon mga igsuon, makita gayod kung kinsa ang atong gisunod. Ug diha sa paghimo natog desisyon, makita gayod, no, nga ang atong kinabuhi nagmantala na sa Dios nun nga pamaagi. Ang atong kinabuhi mga igsuon, ningsud kita sa gitawag natog pag-eskwela, no, education. Og ang education sa linatin nga pulong naana siya, no, nagsubay na siya sa ginagitawag duco, ducere, no, educare, nga meaning ang
pag-lead, no? Kung niana ta sa sulod tulunghaan, gilid kita sa atong mga magtutudlo kung unsa ang kinahanglang buhaton. Ug sa atong pagdesisyon diha sa tulunghaan, gitudluan kita nga opt for a decision that is the most logical, no? Yun ay uban nga maingon nga opt for a decision or make a decision that is loving. Paghimo og desisyon nga kanabang pinasika diha sa kaalam nga atong nakatunan diha sa eskwelahan. Pero unsa may atong makatunan mga igsuon ning aning atong paghandom sa pagsaka sa Ginoo ngadto sa langit? Kinahanglan mga igsuon nga musaka usab kita ngadto sa Ginoo. Sa paghimo natog desisyon, manumbaling kita sa tingog sa atong Dios. Ang Ginoo mauuntay maggiya kanato kung unsay angayan natong desisyon sa kinabuhi. Muna gitawag natog WWJD, no? What would Jesus do? Kung maghimo kog desisyon, mangutana ko sa galing, unsa man kahibuhaton ni Jesus, no? Kung naa pa siya niini. Muna mga igsuon nga kinahanglan nga pariha sa Ginoo musakata pagbalik sa iya pinaagi diha sa pagampo nato. Ang atong tema karon sa World Communication Sunday mao listen with the ear of your heart. Kung kanang atong kasing-kasing mga igsuon, ingani man no, heart no, naiuban magbutang-butang mo dayang heart. Kung atong tungaon ang atong kasing-kasing kani siya, duha na siya ka dalunggan. Punto mga igsuon nga kung mamati kita, dili lang ang dalunggan nato ang atong gamiton, kundi ipatiguhugay nato sa kasing-kasing nga mubati. Mao na siya ang panungog na himong pagpatalinghog kay naa na may pamati o panungog. Nianing pagpadayon do Santos nga misa, atong gihandom ang pagsaka sa Ginoo ngadto gayud sa langit. Ug mao kini atong buhaton sa atong pagsunod sa Ginoo, naay bahin o pahat ang Ginoo sa atong kinabuhi, ilabi na sa pagbuhat nato og desisyon. Kay niining kalibutan mga igsuon, tuod maghimo tag desisyon nga makaapekto lang sa atoa, pero naa sa ubang mga desisyon mga igsuon nga makaapekto sa kinabag-ang katawhan. Ug niini kinahanglang gayong ampuan ang atong desisyon aron nga mapatigbabaw ang kabubuton sa Ginoo dinhi sa atong kalibutan. Hinaot pa unta nga sa atong kinabuhi karon, atong isangyaw giingon pa sa atong Ginoo ang pulong niya pinaagi sa atong kinabuhi, ilabi na sa pagbuhat nato sa atong mga desisyon. Atong baguhon karon ang atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi,
Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Sa langit, misaka sa Jesucristo atong Ginoo, aron sa pagpangaliyupo sa Dios Amahan alang kanato. Sa dakong pagsalig, ipadanga ta ang atong mga pag-ampo, ug sa matag pangamuyo kita moingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga sa tumang kadasig, magpadayon sa pagpakaylap sa maayong balita sa tanang katawhan gamit ang kahimanan sa komunikasyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na sa atong nasod, nga uban sa dakong gugma, buhato nila ang ilang katungdanan sa pagpatunhay sa kalinaw, hustisya, kaangayan ug likayan ang pagtago sa kamatuoran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang kanila nga anaa nagtrabaho sa mass media, nga pinaagi sa himan sa komunikasyon, ilang mapakaylap sa katawhan ang paglaom o pagsalig sa labawng makagagahom, ilabi na sa panahon nato karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang kanatong tanan, nga atong gamiton ang mga bag-ong teknolohiya alang sa pagpalambo sa atong kinabuhi ug katilingban nga may pagtahod sa dignidad sa matag usa ug nga likayan unta nato ang pagpakaylap sa mga fake news. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga masakiton ug sa mga nag-antos sa nagkalain-laing kalisdanan, nga ang gugma sa Dios maghupay kanila aron makabaton silang paglaom sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga ninghali na, nga maangko na unta nila ang kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nagitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. O Dios, among amahan, kanimo ang among mga pangamuyo gitugyan. Dawata kami nga mga tinubos ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, o alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, naghalad kami karon ining sakripisyo sa mahimayaong pagsakas sa langit sa imong anak. Itugod nga pinaagi niini mga santos nga buhat sa misa. Mabayaw kami nga nasa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ganaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon. Samtang nagtan-aw ang mga anghel, misaka karong adlaw nganha sa kaitas-an sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa mga tao, ang maghuhukom sa kalibutan, ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundi aron kami nga mga bahin sa iyang lawas mosalig nga makadangat usab nganha diin naguna siya nga among ulo ug sinugdan. Busa, puno sa mga kalipay sa Pasko,
nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, uguban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, tuyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayig ikaw nga makaturunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong Espiritu Santo, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga sa Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo sa pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay wala lang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron na mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kauna mo nilingpan, umatag-inom, bigan sa kalis, kapantula kami, Ginoo, sa iyong kamatayan, ang tuloy ka mo bagi. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo.
Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo. Aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban na San Jose, iyang bana, uban sa mga apostol o mga martir, ug sa tanan nga mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo. Pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuog paghigugma, ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangurong padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Giyatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo managiharian, kahanggang mo
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-idigsuunay. Panagdayon. Cordero sa Diyos, nagagawagtang sa mga sala. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, niya ko angay mukalawat kanimo, apan ang pamulo mo lamang, mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga niya pa sa kalibutan, sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma, nga na sa kinabuhi nga walay katapusan, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Amen. Maigsuon nagkahiusa kita karon sa pagsaulog nining santos nga Eucharistia uban sa tabang sa atong mga sponsors, collaborators, technical crew, lectors ug ang choir. Mapasalamaton sab kita sa atong mass presider, si Reverend Father Alberto D. Cabag Jr., ang Human Resource Development Coordinator sa Academia de San Jose sa Mabolo, Cebu. Daghang salamat sab sa atong maigsuon nga ning tubag sa atong panawagan sa ilang tabang aron padayon gihapon ang atong paghatod diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay nining santos nga Eucharistia sa telebisyon. Hinaot unta nga padayon kamong makigtambayayong kanamo. Og alang ni atong gustong mutabang, palihog, ideposito lang ang inyong donasyon sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalain kaninyo ang Diyos nga magagahom sa tanan, namahanan na kog Espiritu Santo. Nahalad ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Makambahan kita karon, mga anak sa Diyos. Magunahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong nagurang amahan ng anak o Espiritu Santo, karoon sa gihapon, atong pagsimbahan.